So ang tema nato mao ning fulfilling promises, pagtuman sa mga panaad. Point number one, keeping the promise, gituman ang saad. Point number two, finishing the job, gitampos ang buluhaton. So good gan itag buluhaton ato gan tapuso no. Number three, the curse, ang tunglo, na tunglo. Point number four, the Lord was with Joshua. Ang Dios nagauban ni Joshua. So mubo ra ni ang kay Joshua chapter 6 man, verse 22 to 26, akto lang basahon. Giingnan ni Josue ang duha ka tawo nga nang ispiya kaniadto sa yuta sa Jericho. Adtuan ninyo ang balay sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog, si Rahab ni. Og igawas ninyo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay sumala sa inyong gisaad kaniya. Busa milakaw ang duha ug gidala nila sa gawas si Rahab uban ang iyang amahan, inahan, mga igsuon ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Gipagawas nila silang tanan o gipahimutang sa usa ka dapit gawas sa ilang kampo. Gisunog nila ang tibuok nga lungsod ug ang tanang anaa niini gawas lang sa mga butang nga hinimo og plata, silver, bulawan, bronse ug puthaw. Gipanguha nila kini aron ibutang sa panudlanan sa bahandi sa Ginoo. Apan giluwas ni Josue si Rahab ug ang iyang panimalay tungod kay gitaguan niya ang mga lalaki nga gisugo ni Josue nga mangispiya sa Jericho. Hangtod karon ang iyang mga kaliwat nagpuyo pa sa Israel, mga kaliwat ni Rahab. Niadtong panahona, gipasidan-an ni Josue ang mga Israelita panghimarauton sa Ginoo si bisan kinsa nga magtinguha sa pagtukod pag-usab nining lungsod sa Jericho. Si bisan kinsa nga motukod pag-usab sa pundasyon niini mamatyan o kamagwangan nga anak. Ang muayo sa mga pultahan niini mamatyan o kamanghuran nga anak. Ang Ginoo miuban gayud kang Josue ug nabantog siya sa tibuok nga nasod. Amen. So, keeping the promise arita sa verse 22, 23 o 25 gituman gyud ang saad no. Naalang tay background para mahinumdum pa mo kinsa ni si Rahab kay November para batong last nato nga paghisgot ani nga series. Si Rahab sigon sa atong pagbasa og pagtuon sa libro sa Joshua atong nasayran nga si Rahab usa ka babaye nga nagbaligya sa iyang dungog. Ang mga ingon aning klasiha sa pagkababaye sagad isalikway man sa katilingban. Ang balay ni Rahab nga sak-anan sa mga estranghero murag pension house. Anaa nagtungtong sa halapad nga paril sa lungsod sa Jericho. Ang ilang mga paril dili pa sa tuwa nga usa ra ka panid nga halublak. Lapad kay na matukuran gug balay. Mao nga pabor kaayong dayunan sa mga espiyang Israelita ang balay ni Rahab. Pwede ra silang maaan nga mga customer o suki ni Rahab. Tagtaod nang nabaniog o nadungog ang mga sugilanon mahitungod sa mga Israelita. Apan nihigayuna nasayod ang mga lumulupyo sa lungsod sa Jericho nga hapit na mosulong ang mga Israelita. Tungod kay sa paril man siya nagpuyo na miligro ang kahimtang ni Rahab ug sa iyang banay. So, mao to no ang sitwasyon na siya sa paril, mausad to nga nakaiskapo ang mga espiya kay pag humanag anha sa mga sundao ni sita ni Rahab na akay gitaguan mo tawo wala oy ganina ra nang lakaw. So iya ra sang gitunton didto sa paril. Gitunton og pisi mura bag tabay ba sa ulanggo pa. So pisi na nakanaog sila sa paril.
Dili lang kay si Rahab kundili ang tanang tawo sa Jericho nahadlok kaayo niini. Apan nilang tanan bugtong si Rahab lamang ang midangop sa Dios sa mga Israelita alang sa iyang kaluwasan. Ang pagtuo ni Rahab sa Ginoo maoy naghatag kaniyag kaisog sa pagtago sa mga espiyang Israelita gikan sa mga tinugyanan sa Jericho. Nasayod si Rahab nga ang iyang gibuhat peligro. Mahimo siyang patyon kung masakpan nga iyang gitaguan ang mga Israelita. Apan nangarisgar si Rahab tungod kay iyang nakita nga ang mga Israelita niangkla sa ilang paglaom sa Ginoo nga kasaligan. Hinungdan nga si Rahab gigantihan sa Ginoo pinaagi sa pagsiguro sa iyang kaluwasan ug sa iyang pamilya. So, simple, pure faith in God gives you security, no? Security ang naangkon ni Rahab, security of her life and the life of her family. Inana ang Ginoo kamaayo. Question: nganong gibalik o giluwas man gyud si Rahab? Una sa tanan, tungod kay mando sa Ginoo. Mando gani kinahanglan gyud nga tumanon. Amen. Labi na kay gikan sa Ginoo ang mando. Sa Joshua chapter 6, kung atong balikan lang aron malabas ang atong panumduman. Joshua chapter 6, 17 verse 17b, ikaduha nga sentence. Si Rahab lang nga nagbaligya sa iyang dungog ug ang tibok niyang panimalay ang luwason tungod kay gitaguan niya ang atong mga espiya. Mao na siya. Kay nangutana man ta, nganong gibalik ug giluwas man gyud si Rahab? Kinsa maning babayhana ka importante bayaani nga kuan ra man ka ni siya kanang nagbaligya sa iyang dungog, no? Para nato lockdown na din ta sa tawo, no? Sa mata sa Dios dili lagi. Ikaduha, kay ang Ginoo mutuman gayud sa iyang mga saad, di ba? Ang number one, kay mando sa Ginoo. Nganong gibalik gid si Rab kay mando sa Ginoo. Ikaduha, kay mutuman gyud ang Ginoo sa iyang mga saad. Dili bakakon ang Dios. God is a keeper of His promises. Kung inyong tan-awon, atong basahon ang Numbers chapter 23 verse 19. Numeros man na siya, binisaya. Dili tao ang Dios nga mamakak o mausab ang iyang hunahuna. May gisulti ba siya nga wala niya buhata? May gisaad ba siya nga wala niya tumana? Sa English, God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent what he said. Has he said and he will not do it? Or has he spoken and he will not make it good? Sa 1 Samuel chapter 15 verse 29, the glory of Israel will not lie or change his mind. Kinsa nang glory of Israel ang Ginoo? For he is not a man that he should change his mind. Sa Cebuano, ang Dios nga gipasigarbo sa Israel dili mamakak ni muusab sa iyang hunahuna. Kay dili siya sama sa tao nga mabalhinon og hunahuna. Di siya pras nato. Kita pwede pa man tang bawion na to, pwede gani nga. Sulti na to karon pagawman. Wa na. Labay lang. So, nganong gibalik gyud si Rahab
nganong importante gyud giluwas man gyud si Rahab kay mando sa Ginoo, ikaduha kay ang Ginoo motuman gayud sa iyang mga saad, ikatulo ang Ginoo nagpanlihok pinaagi sa katawhan sama ni Rahab. Naay purpose. Ikaw naa ka dinhi karon, kita matag-usa nato, nata dinhi karon, naay purpose. Dili ni sulagma nga si Corinne, si Celso o si Norway na diha sa Olanggo apan apil sila niining panagtigom nato karon uban sa Ginoo. Si Rosemary, si Flor, si LV, si Jeannie naa siya sa Bohol, si Jurgen naa sa Cebu, nga naa ta, si Resilito nasa Butuan, ako nasa Sweden. Ang Ginoo nagpanlihok pinaagi sa katawhan sama ni Rahab. Gihinumduman sa Dios si Rahab tungod sa iyang hugot nga pagtuo. Akong balikon ha, nganong giluwas gid si Rahab, gibalik magid siya. Ang Ginoo nagpanlihok sa katawhan sama ni Rahab. Gihinumduman sa Dios si Rahab tungod sa iyang hugot nga pagtuo. Kana nga word bugat kay na, hugot nga pagtuo, ningon ko ganina pure faith. Dili tungod sa iyang estado o kahimtang sa kinabuhi, dahil balikon pa jud to nimo nga kuan man na siya, kanang namampam man na siya o kanang nagbaligya man na siya siyang dungog. Di na kriteria sa Ginoo. Ang iya ra jung kriteria tungod sa iyang hugot nga pagtuo. Timan-ana nato ha. Kay ang leksyon din ha sa mga higayon nga gibati nimo nga pakyas ka. Pakyas man ko kay abi na ko mabulahan ko aning lalakihan niya, mao jud akong gipakaslan kanang di man di ay dagdaogon ra man di ay ko. Imon ra kog chimay, gianakan ra ko. Nya tuwa na sad. Nangita na sa laing babay. Mura ra kog apil siyang koleksyon. Sa mga higayon nga gibati nimo nga pakyas ka, hinumdumi nga si Rahab nisalig sa Ginoo o gigamit siya sa Ginoo. Mao ra gyud nisalig siya sa Ginoo. Pwede baya gyud nga buhaton usab sa Ginoo diha kanimo ang iyang gibuhat kang Rahab? Di ba? Dili imposible, nothing is impossible to the Lord. Ang gibuhat niya ni Rahab, pwede niya nga buhaton nimo. Ang requirement ra gyud nisalig siya, hugot ang iyang pagsalig sa Ginoo. Usa sad ni sa akong nakatunan, do not let fear affect your faith in God's ability to deliver you. Mao ni akong nakatunan sa kinabuhi ni Rahab. Hadlok man silang tanan sa Jericho. Si Rahab ang misulti, kabaw mo. Tanan dinhi sa Jericho, kami tanan dinhi. Lisang kay ni sa inyong Ginoo. Kay nakadungog manggod mi unsay iyang gibuhat didto sa Red Sea. Sa halawod sa Red Sea, iyang gipikas, iyang gipauga, gipikas gyud. Nibuwag gyud ang dagat, niagi ang iyang katawhan didto, uga nga yuta. Unya nakadungog mi nga ang mga kanang mga hari sa mga Amorihanon, mga unsa pa to nga mga tribo inyong na buntog. Lisang kay ang mga tao dinhi. Pero si Rahab kutob lang siya sa kalisang. Wala. Niingon siya, nituo ko. Naani sa Joshua chapter 2, nituo ko sa Ginoo sa Israel nga siya ang labaw nga gamhanan nga Dios. Mao nang niingon ko, ayaw tuguti ang kalisang nga makakibhang o maka-minus o makapahuyang sa imong pagsalig sa katakos sa Ginoo sa pagluwas kanimo. Pure faith.
Mao ra gyud ang kang Rahab, ug mao ra sad ang gibasihan sa Ginoo, mao ray gitan-aw sa Ginoo, kining babayhana nisalig nako, nituo nako, ug naa siya'y gihangyo nga luwason siya ug ang iyang pamilya. Wa jud niingon ang Ginoo, "Unsa madawat akong record ani da kay kuan ra ba ni siya, nagbaligya ra ba ni siya sa iyang dungog." Wala. Do not let fear affect your faith in God's ability to deliver you. Og nituo gyud si Rahab ani. Nituo ko sa inyong Ginoo, oy mga Israelita, nituo ko sa inyong Ginoo, nisalig ko sa inyong Ginoo nga siya ra ang makaluwas nako. Giluwas si Rahab gikan sa pagpukan sa mga Israelita no, ilang ilan naman tong natumpag ang paril sa Jericho. Unsa to atong lesson pag November nga unsa ra? Singgit ra og trumpeta, natumpag ang paril kabaga sa paril matukuran og balay, natumpag rag singgit, natumpag rag trumpeta. Giluwas si Rahab dili lang dihang dapita nga giluwas siya nga oo nakalingkawas na siya, gisong na ang Jericho unya si Rahab ug iyang pamilya nakalingkawas. Giluwas siya spiritually, physically, and spiritually ug mao sad na atong tuuhan mga igsuon. Nga luwason ta sa Ginoo physically and spiritually bisag moingon pa ta nga wa man lagi kanang ma'am kanang wala man lagi nausab ang among kuanday kanang mao ra man gyapon among gipuy-an kani ra man gihapon kanang murag barong-barong. Di mo na siya maoy kriteria. Luwas ka physically and spiritually. Unya tan-awa baskog man kay imong mga anak o Rosemary imong mga anak is ka mga nindot dayon naglawas. So dili man gud na nga, "Ay nanindot akong balay, nakabalhin kog mansyon." Di na siya mao. "Oh, bitaw 'no, luwason jud ta sa Ginoo tan-awa nanak ko puyo sa condo, nanak ko sa kuan 7th floor." Do not let fear affect your faith in God's ability to deliver you. Kay mga igsoon niingon ko ninyo, sunod mo niining akong pag-series sa Joshua ug makasabot mo nga si Rahab gigamit sa Ginoo dili lang kutob diha nga giluwas siya niya gidapa gid siya sa Israel. Nice surprise. Mahimo siyang katiguangan sa manunubos. Mahimo siyang katiguangan ni Jesus. Apil siya sa linya. So alita sa second point, finishing the job. So gisugdan man to no, nabungkag ang o natumpag ang paril sa Jericho. Nya karon musong na sila, musod na sila kay open naman. Musong na sila. Kabalo ba mo nga sa karaan ba ug mutan-aw mo ng mga salida nga kanang mga King Arthur, mga unsa pa na no? Ang paril baga. Ang paagi nila para pagsung og mga inana nga kanang gitawag og walled cities pinaril nga mga lungsod o syudad, magpaid sa sila og yuta bitaw, magbundo sad sila yuta nga mutaasad kay para mura sila ma-level sa paril nya adto sila motungtong ang ilang mga sundao sa mga sundao nga mosung adto sila motungtong adto sila magpana-pana no. Ang kay di man na nimo hala piltilo na nimong paril nga lapad kaayo baga kay tanan, katuig ato. Unya ang sagad jud nilang buhaton is magpana sila nga kanang bitong nay kayo ang ilang pana para nga masunog 'to sa sud, magkatiblag mga tao di manggawas gyud kay nasunog naman sa sud, manggawas di maabli ang gate, namnay dako kayong gate, makasud ang mga invaders, makasud ang mga gusto nga musong. Inana ang paagi sa una, pero kadto kay miracle man 'to, milagro man 'tong gibuhat sa Ginoo. Trumpeta ra, pabulhuton ra ang trumpeta unya mosinggit sila og dungan. Libot-libot sa sila pito ka adlaw no, karong adlawa, Lunes, usa ka libot. Nya para di mahibong ang mga taga Jericho nga galibot-libot ning mga Israelita diha ang gauna didto mga pare ug mga anak ga bulhot-bulhot silang trumpeta so mura bag sila ga prosesyon ba.
Martes maghapon usa ka tuyok, Miyerkules maghapon usa ka tuyok, pagka Huwebes maghapon sa katuyok, pagka Biyernes maghapon sa katuyok, pagka Sabado maghapon sa katuyok, pagka ikapito ka adlaw. Ingon lang ko ha, Lunes, Martes, example lang ba para maklaro nga pito gid ka adlaw. Pagka ikapito ka adlaw, kapito sila motuyok. Mao to instruction. Pagka ikapito nga tuyok, maghuwat sila sa singgit ni Joshua, inig-ingon ni Joshua, singgit mong tanan. Ang plahota sad, ang mga trumpeta sad, magdungan sad og kanang sipa kayo nga tingog. Pero mostly ang singgit 600,000 people magdungan og singgit. Pero still motuo mo nga ang paril matumpag lagig singgit. So mao toy nitabo. Singgit sila og dungan, natumpag ang paril, makasud na sila. Pero mautoy mando sad nga sa di pa mumusod hinumdumi ninyo si Rahab ha ni saad ra bata nga ato siyang luwason. So tapuson gyud ang buhat. So mao ni nga sa chapter 6 verse 24, gisunog nila ang tibuok nga lungsod. Kay mao man ni apil man ni sa mando. Gisunog ang tibuok nga lungsod ug ang tanan nga anaa niini gawas lang, klaro na, gawas lang sa mga butang nga hinimo sa plata, bulawan, bronze ug puthaw, silver, gold, bronze and iron. Gipanguha nila kini aron ibutang sa panudlanan sa bahandi sa Ginoo. Sunugon ang tanan ha, sunugon ang tanan apan naay set apart, naay ilain, plata, bulawan, bronze ug puthaw kay ibutang sa panudlanan sa bahandi sa Ginoo. Na specific ni nga order. Kuan lagi mo mando gay ang Ginoo, specific mo lang nga kinahanglan maminaw tag tarong. Nga maingon ta, wa man jud ko kadungog sa Ginoo sulti na ko eh. Nga nakistorya sad ka sa Ginoo. Mao man sad na diha good. Nakistorya ba ka sa Ginoo? How you read His words. Karon gisunog ang tanan. So apil tong kabalayan, mga hayop, mga unsa pa dinha, apil jud na nano gisunog ang tanan. Gawas lang sa plata, bulawan, bronze ug puthaw kay adto ni sa panudlanan sa bahandi sa Ginoo na sila treasury. Ako bang reaksyon ani ba? Ha? Ngalong sunugon man. Kausik baya. Tawhanon kay nga reaksyon no. Ang tubag kay maoy mando sa Ginoo. Nganong luwason si Rahab kay maoy mando sa Ginoo. Karon nganong sunugon ang tanan gawas lang atong ilain nga mga butang kay maoy mando sa Ginoo. Timan ijud na ninyo ha. Mando ga sa Ginoo tumanon gyud. Nya mobalik ko sa Joshua chapter 6 verse 17. Ang first nga sentence A, ang tibuok lungsod ug ang tanan nga anaa niini laglagon. Unsay bot pasabot? Lawom na kay na no. Gubon, puuhon, i-destroy. Sa hingpit completely destroy. Sa hingpit ingon nga halad ngadto sa Ginoo. So the act itself of burning the whole city and destroying everything in it except the things nga katong silver, gold, bronze ug ang iron. So ang tanan sunugon. The act itself, ang mismong pagsunog was a command and an offering ngadto sa Ginoo. All to be burned. All is to be burned. Sa English, the city and all that is in it, they are to be devoted to the Lord. Ang tibok lungsod, ang tanan nga naa niini sunugon, laglagon sa hingpit, ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Mando nya karon halad. Devoted
Kay sa English good ni gamit sa word nga this all to be burned. The city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Devoted, ihalad, igahina, ilaina. Sa pinulungan nga Hebreo, kanang pinulungan karon sa mga Israelita, nagkahulugan kini nga dili mabakwi nga paghatag, i-devote na gani nimo sa Ginoo, gisaad na gani nimo sa Ginoo, dili na nimo mabakwi nga paghatag. Uy, dili ka pwede nga may na. Sige ako ni hatag kang sa Ginoo. Uy, kana mo palit pa man kog tambal akong saning kuhaan, kana lay imo Lord. Hatag bawi. Sa pinulungan nga Hebreo nagkahulugan ning word nga devoted o halad, dili mabakwi nga paghatag sa mga tawo o mga butang nga gitagana na o gihalad na alang sa Ginoo. Kasagaran pinaagi sa pagpuo niini niya. Kita laging mga tawo ba naa lagi jud tay kanang scavenger mentality bitaw nga kanang uy kausik ani ako ni lain. Mahinumdum ko sa una ba nang limpyo ko sa akong bahay dinha sa yes, Pasil. Kay gikaon man sa anay ang limpyo ko, nagsuhol ko og mga tawo nga motabang nako og limpyo kay dako man kay nga trabaho. Mangukay kaya, mang-sort out kaya, manglabay ka, pero ang ending labay na lang gud ang tanan kay di na jud mada nya. Usik kay ba mga habol, unlan, kurtina, tanan, libro, kana kay paborito kay na kanuon sa mga anay. Kana jung ang manglimpyo ingon ko nga kita naman ko nga naglain, uy uy kani anay ko. Diin pa jud ang gamiton dahi nga kuan. Uy labhan lang ni nako. Dahi ana. O nya ayaw ibutang dinha kay nang limpyo man pa niya imo ra sang gibutang dinha mao ra gihapon balik ra gihapon ang anay. So silang tanan na jud sila tinapok na sila pinundok na akataan ng kinaiya no scavenger mentality. Then arita sa curse. The curse ang tunglo verse 26. Niadtong panahona gipasidan-an ni Josue ang mga Israelita panghimarauton sa Ginoo si bisan kinsa nga magtinguha sa pagtukod pag-usab nining lungsod sa Jericho. Si bisan kinsa nga motukod pag-usab sa pundasyon niini mamatyan og kamagwangan nga anak. Ang moayo sab sa mga pultahan niini mamatyan og kamanghurang anak. Pultahan dinhi ordinary nga pultahan sa tong bahay kanang ganghaan ba kanang dako kay syudad good. Dako kay na siya nga pultahan niya bugat kay na. Nikuha ko og commentary sa gotquestions.org. Kay ningon man nga panghimarauton naay curse naay tunglo. So atong subayon kining mga kamatuoran nganong naman ni tunglo nga mimando ang Ginoo nga ang tanang kabtangan sa Jericho iyahada. Okay. Og nga pinasikad lamang sa gahom sa Dios ang pagkatumpag sa paril sa Jericho. Kini maoy gibasihan sa pasidaan ni Joshua nga dili tukuron pag-usab ang lungsod sa Jericho. Timan iha, mando sa Ginoo nga ang tanang kabtangan sa Jericho iyaha ra gyud og nga pinasikad ang tanan nga butang pasabot katong palain kay ang katong uban sunugon man og nga pinasikad lamang sa gahom sa Dios ang pagkatumpag sa paril sa Jericho. Gahom gyud to sa Ginoo, milagro gyud to. Imong tingog, imong singgit makatumpag og paril. Suway ko ninyo sa inyo kanang usa ra ka panid nga halublak, singgit-singgit kuno mo dinha sa inyong paril matumpag ba. So gahom gyud to sa Ginoo. Ug kini maoy gibasihan ni Joshua sa iyang pasidaan nga dili tukuron pag-usab ang lungsod sa Jericho. Unya naay tangkil, naay pakapin nga tunglo. Ang unang libro sa mga hari, First Book of Kings, chapter 16, verse 34, nagbutyag nga ang tunglo nga gibuhian ni Joshua na tinuod. Nay tunglo.
Nya mangutana mo niya, unsa may nahitabo paghuman adto day?" Ang tunglo nga gibuhat ni Joshua na tinuod sa panahon ni Haring Ahab. Dihay hari sa Israel nga si Ahab. Sunod pangutana, kinsa dayon ni si Haring Ahab? Si Ahab mao'y naghari sa Israel, nya paminawan ninyo ha, ang gingharian sa amihanan north. Ang Israel atong panahon ni Ahab, natunga kagamay ra gid sa Israel no, natunga pa gyud na ay North Kingdom, na ay South Kingdom. Northern Kingdom, Southern Kingdom. Naa siya sa north naglingkod og naghari si Ahab amihanan. Ang tawag ana Israel, ang South Judea. So dito siya sa north. Kay niadtong panahon na nabahin man sa duha ka gingharian ng yuta sa Israel. Judea ang sa habagatan or south. Paminawan ninyo nganong dinhi nahitabo ang tungklo ni Joshua, dinhi dinhi nahitabo. Si Haring Ahab nga maoy naghari sa Northern Kingdom sa Israel, nakaasawa og babayi nga dili Hudiyo. Si Jezebel. Og si Jezebel, kay di siya Hudiyo, nagsimba siya ni Baal. Kinsam sad ni Baal, ang Diyos-Diyos ni sa mga taga Sidon. Hain man ang Sidon, naana sa Phoenicia, north of Israel, Phoenicia. Kung sige mo subay sa balita karon ba sa gubat sa Israel, makasigi mo kadungog sa word nga Lebanon. Ang Hezbollah nagsigsamok-samok sa Israel, nagsigigtira og mga missiles og mga rockets gikan sa Lebanon. Okay. Ang Phoenicia mo ng Lebanon karon. So si Ahab nakaasawa og babayi nga dili Hudiyo. Si Jezebel og kay si Jezebel taga Sidon man dili Hudiyo, ang Sidon naa sa Phoenicia, Lebanon karon, nagsimba siya og Dios-Dios nga ginganlag Baal. So di siya para supposedly si Ahab Hudiyo, simba siya sa Ginoo, the one true living God, the Holy One of Israel. Ay nangasawa man siya. Nya ang sagad lagi no, ang lalaki bag ug kinsay ang masawa ba niya ug mao toy hilig siyang asawa, mao sad iyang sundo no. Sa dili pa ta mo padayon atong klarohon ni nga importante kay mga detalye nga si Joshua, klarohan ha. Si Joshua wala musaad nga ang Jericho dili na gayud matukod pa pag-usab. Hinunua si Joshua mideklarar nga ang tawo nga motukod pag-usab sa lungsod sa Jericho pagahukman pinaagi sa kamatayon sa iyang kamagwangan ug kamanghuran nga anak nga lalaki. So wala siya ingon nga di na gyud ni matukod ha, ningon lang siya kinsa katong motukod. Atong balikon 6:26 ang verse 6:26, niadtong panahona gipasidan-an ni Joshua ang mga Israelita panghimarauton sa Ginoo si bisan kinsa nga magtinguha sa pagtukod pag-usab nining lungsod sa Jericho. Si bisan kinsa nga motukod pag-usab sa pundasyon niini mamatyag kamagwangan nga anak, ang moayo sa mga ganghaan niini mamatyag kamangurang anak. Wa siya niingon nga di na gyud matukod, ang motukod lang. So nagingon kinsay unang motukod mao'y makatilaw sa tunglo. So giklaro nga si Joshua wa mosaad nga ang Jericho dili na gyud matukod pa pag-usab. Hinunua si Joshua mideklarar nga ang tawo nga motukod pag-usab sa lungsod sa Jericho pagahukman pinaagi sa kamatayon sa iyang kamagwangan o kamanghuran nga mga anak nga lalaki. Gipamatud-an sa Ginoo ang iyang pulong pinaagi ni Joshua.
Kay unsa to? Devoted na. Unya devoted means gihalad nga di na gihatag nga dili na bawion pa. So gipamatud-an sa Ginoo ang iyang pulong pinaagi ni Joshua sa dihang nakalas gayud ang kinabuhi sa duha ka anak ni Hiel. Kinsa ni si Hiel? So niingon lagi ko sa first book of Kings chapter 16 verse 34. Dinhi ninyo makita ang sugilanon ni Hiel nga nitukod wa ta kabano kontraktor ni si Hiel no. Nitukod siya sa Jericho iyang gitukod og balik basi naghimo siya og paril nya dayon naghimo ganghaan. Si Abiram nga kamagwangan ug si Segub nga kamanghuran. Si Abiram namatay ang kamagwangan sa dihang nagsugod siya tukod sa paril. Si Segub namatay ang kamanghuran sa dihang nagtaod na siya sa ganghaan. Gates. Sa pagsugod pa lang sa pagtisok sa pundasyon, namatay si Abiram. 5 ka? Sugod pa lang sa ang kamagwangan. Namatay pod ang kamanghuran sa hinapos na sa katukuran sa Jericho sa dihang itaod na ang dakong ganghaan sa lungsod. Leksyon. Leksyon. Prueba ni sa kamatinud-anon, faithfulness sa Ginoo. Kani bang nahitabo inyong nakita? Prueba, ebidensya ni sa kamatinud-anon, faithfulness sa Ginoo nga nagpakita sa sangputanan sa sala, consequence of sin. Ang sangputanan sa sala o consequence of sin kanunay gyud mo angin sa mga sakop sa imong banay. Timan ini mga ginikanan sa di pa mo mubuhat og sala. Nga ang sangputanan ni ana muangin gyud sa mga sakop sa imong banay hangtod sa imong kamanghuran nga wa pa jud buot. Nagtutoy pa nimo maangin. Kung atong subayon, si Hiel maoy nakasala apan misangpot usab kini sa kamatayon sa iyang duha ka anak. Naalang ko'y i-share gamay lang kayo nga kuan. Ang papa babaero, himabayi. Ang ilang anak na tao. Unya kanang lugay na manggod ni ba kay 1940s pa na tao. Story ni nga akong na kuan nasugatan. Unya nagdako ning bataa or kaning babayhana nga kanang murag kagiron nga iyang tiil. Nya kanang di ko kaingon nga pangagod wa masad koy kung ano. Anyway, basta atong tayma di jud masubay nga nang murag ang iyang tiil murag magsigig duga, magsigig murag kagid. Nya sa dihang nadako-dako na siya, unya maayo iyang trabaho, siya mismo nangita siya og kanang tubag ngano ni unsa man ni nga sige lagdagan na kay siya cream gigamit unsa na lang ointment unsa pa nang tambal pang-inom. Wa gyud advanced kaayo nga technology, medical technology ang nakahatag niyang tubag nga imong papa babaero. Ayay. Kay kini siya sangputanan, consequence ni siya kung ang papa babaero unya nakapasa siya sa imong mama nya dayon nagsabak imong mama ang kaning kagawa napasa diha nimo samtang gisabak pa kanya hangtod na tawo kanya mao ni siya advance kay nga technology no pero kanang kadugay na ato anong pagutos gubat 1940s nya ang karon ang babae kay 81 na edad na hibaw-an ni niya mga let's say more than 10 years, almost 20 years ago, diha niya nibaw-an nga nagpakuan gid siya ba. Ha? Inana? No? Kagaw. So, timan-ini ninyo, ang asawa. Istoryahe gid na inyong bana na ay sangputanan sa sala, na consequence ang sala. And the Lord was with Joshua, verse 27. Ang Ginoo miuban gayud kang Josue ug nabantog siya sa tibuok nga nasod. Wow.
So the Lord was with Joshua and his reputation, ang iyabang dungog, spread throughout the land. Nabantog siya sa tibok nasod. Anhi ko sa Bible Hub, nangayo ko og tabang sa Bible Hub, John Hill's exposition, Gill. Ang Ginoo miuban kang Joshua. Okay. Nagtambag how? Unsa nimo makita nga ang Ginoo nag-uban ni Joshua? Ang Ginoo nagtambag og nagiya kang Joshua unsay angay niyang buhaton. So mataglakang ni Joshua, mas konsulta siya sa Ginoo ug mausad na ang angayan natong buhaton. Mao ganitong December og January na gyud ta atong seeking God's will karon di ta maglutaw-lutaw sa 2024. Kaya ang Ginoo no kung mosangpit ka mangutana ka motambag gyud ug mogiyag gyud nato. So ang Ginoo miuban sad kang Joshua. Nagtambag niya, nagiya niya kung unsay angay niyang buhaton. Gihimo sa Ginoo nga mabungahon ug malampuson si Joshua sa tanan niyang tahas. Mo na diha makita ninyo nga unsa may ebidensya nga ang Ginoo miuban kang Joshua. Ang Ginoo nihimo nga mabungahon ug malampuson si Joshua sa tanan niyang tahas. Ang pulong sa Dios mao'y nagtabang kang Joshua. So moingon ra mo nga, giubanan ko, nagsuna ka sa iyang kabubuton. Unsa ano pagsubay sa kabubuton sa Ginoo kung wa ka kabaw, kinahanglan mosuna Mosuna ka siyang kabubuton, magtamod ta sa iyang pulong. Una pa ta subay sa iyang pamaagi. Nagsuna ka, nagpray ka, Lord, I want you to speak to my heart. Please, Lord, magbasa ko sa iyong pulong, Lord, ha, niya, sulti ko, unsa imong isulti nako ha. Maigking gyud mo. Tamod ka siyang pulong. Una pa ka subay sa iyang pamaagi. Hinungdan, mo na ni, ang consequence is, si Joshua nituman sa kabuton sa Ginoo, nagtamod gyud siya sa pulong sa Ginoo. Ang resulta, ang sangputanan, nabantog si Joshua sa tibok nasod. Tungod sa iyang kaalam o kaisog, makita sa mga tao nga, suga ni nga warrior, uy, hindi kaayo. Kining tanan tungod sa mga mayong butang nga gihimo sa Dios alang kang Joshua ug tungod sa gahom o presensya sa Dios nga anaa kanunay kaniya. Naa nimo ang Dios, tanan nimong isulti, tanan nimong buhaton nay wisdom. Maalamon ug makita ni sa mga tawo sa imong palibot mo'y hinungdan nga ang mga lumulupyo sa maong yuta sa Kanaan diha sa ang Jericho naa sa yuta sa Kanaan nalisang og nagtamod sad ni Joshua. Og unsay sangputanan ani nisangpot kini nga sayon da kaayo alang ni Joshua ang pagbihag ug pagpukan sa mga kaaway. Kay naman niyang Ginoo. Not by his own power, not by his own wisdom, not by his own strength si Joshua nga musong lang. Nagsuna siya kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Kanunay siyang nagtamod sa pulong sa Ginoo. Kanunay siya nga nagsubay sa pamaagi sa Ginoo. Anhina ta sa life application ha. Gipaniguro sa Ginoo nga tumanon gayud sa mga Israelita ang ilang saad kang Rahab. God made certain that the Israelites would fulfill their promise to Rahab na ani sa chat group. Ikaw, how are you in the area of fulfilling promises? Ikaw maayo ba ka mutuman og saad? Kay ngananin siya. Pwede man nga moingon ang mga espiya,
Dili na bitaw mi magkita atong babayhana. Dili na to siya makahinumdom sa among dagway. Nya sa kadaghang tao ini kanang sangka-sangka nila maggubat-gubat sila din na kami pa jud ilang makit-an kadaghan na mo 600,000. Di na to makahinumdom namo. So how are you in fulfilling promises? Ang sunod na kong pangutana para sa atong life application, who or what is guiding your life? Ikaw, kinsay nagiya nimo sa imong paglabigar ning kinabuhia? Tao, butang, duna ba kay idolo, advisor, suod kaayo nimo nga igsuon o higala nga maoy nag-guide ni? O baka ha nagsalig ka og anting-anting o habak? Di gyud ko mahadlok. Mula ka og tungang gabii ug mulabigar nga bisag gabagyo kay nakoy habak. Palit bitaw sila habak 3,000 matay ra man gihapon tong pasyente. Basin daghan kag tinigom sa bangko nga imong gisaligan. Ay sus bisag mga sakit pa ni akong mga anak kay naay daghang pondo. Kay sige pada si Edward. Duna ba kay backer o sponsor? Unsa imong gisaligan? So duha ra ka question mga igsuon.